Ganatong tanan so karon di ay magpadulong na pud mi sa Cagayan unya tong tempo. Pero ting ulan-ulan siya guys. So mag-try ka uban ni Luloy uwan man magbasa. Uban lang mga bata. Kunin mo nimo ang maestra o karon day kuno day ang tuan nila sa ilahang senior ball. Ila din ni Luloy senior ball na natin. Ako nang dihatag niya. Sige, salamat Luloy. Daghang salamat di sa imong padala na para sa po sinyo po. Maraming salamat. Ya, kami di mo sakay ra siguro ni karon niya pero di try kun basta buntag lagi. Maglisod uwan na baloy oh. Ang motor na. Balong mo. Ang motor na. Full tank to? Na day misa Cagayan kauban ako mga bata kay ulan man pud okay. Uban ko sila adto sila lang ate. Hindi pang uban niya ilang eskwela wala mo sa kay kuang klase karon kay basta inani uwan-uwan. Si Luloy dik si Bunsoy unting bilin sa balay. Bye, ingat. Kasama ko mga bata. Taka na. Kanuan ko malagitag dahil makauban ko na ginang mga bata. So kayo o bilang direksyon malagitag dahil bao-bao. Ako si Princess Official Play halay kasi sila karon mga uwanan kay gusto kayo ang ulan bitaw no. A few moments later. Darang luha da lagi dagat unya dana ra mo ha ya sulod na ko mabayad na ko kayo nagpila dire kuni siyang mga online nga kuha sa PSA sulod na ta nagumana man daghan king tao Counter 5 is now serving number 390.
Ala, kawa na ni Udto guys. Nakakuha na day ko sa akong birth certificate mga PSE sa mga bata. Nakuha na nako. Hapit na alas 4 sa hapon. Yan nag-uban-uban ako da. Nara. Ito na dayon mi kay humana mi og kuha sa PSE. Mo rin ang PSE guys. Oh. Pero tinamong pila-pila dari alas 11 kami kapina kaabot. Ang ending ako naka-upload kay dili lagi ma-upload dinhi ambot nga maganhi tag video di jud ta ka-upload. Kami ko sa Bisay guys, so nara. Humana mi og isa na mo kabata wa pa na ni Udto kay gi Dagat. dagat. Si Jai Jai. Katulugan pa na sa ko pa mama. Tani Dili tabi. Kita ka sa akin. no saging. Jollibee. Wala pa naka-upload guys si mama karon guys. Hinay kay ma-upload. Hinay king signal guys. Nga nag-ulan sa diri no. Hinay ra man sa iPad. Hoy, nag-ulan, oy. Nag-ulan diri guys. A few moments later. Kapag si Princess Narito. Di makita. Run out sa Unitap. Asa? Uy, ang katong kuan, katong imong gibilin. Asa man to? The next day. Hindi guys, so padung mag-ready na mi padulong uli. So wala ta naka-video gabi kay lubat kay atong cellphone niya karon ato na lang jud ning manumano nag abot ni 10% niya mo day na si Britney. Siya gatiman na niyang manghod tabang na siya og iglis kay manlakaw naman sa lagi mi siya padung napud siya sa trabaho. So, yan ang gisudlayan iyahang manghod. Inanam na siya sa mga kung nalipay po na siyang nakaanhe. Dere, nakalaag sa iyaha. Mo din yung bang house, mani di bali. Kaya wala naman siya nag-abang kwarto ni sa amo niya. So, naay kilid-kilid po dani. Na po ni ang pikas kwarto ni supervisor ang mga trabahante ra sila so voice over data kay nay nagpa-sounds dinha sa gawas na ay kontra ni YT. Muna si Bajayjay gilisa na dayon na niya kay manguli naman lagi mi. Pagkasunod na iyan na sang gikaraw-karaw si Princess na pod ang iyang gikuanda na nain mo siya tingko na siya sa iyang mga manghod no. Kaya ako po na is nag-ilis po ko. Ilis po ko na ilisan na niya manghod kay una man siya ning tikaw-tikaw kay mo duty man pod lagi na sumudungan na lang po di ay miog lakaw kay padung sa modutik niya kami padung na pod mi muuli. Mo din na si Britney guys. Diri mi natulog sa iyahang kuan kana ang boarding house
ready na midana kay padung na pod lagi ni may maguli. Nya tuwa si Britney gikil-ikil na si Princess nya ready na siya sa iyahang kanon pagkaon. Kami na iya na midana og ready lagi. Nya gawas na dayon tano. So yan na dayon ang gisiradan ang iyahang kuan boarding house kay manlakaw. Di na din guys, kagahapon medyo ko ka-video kayo. Lubat kay ko. Si Princess, si JJ, uban ako. Si Britney, padung po na matrabaho. Palabang nami yan si Britney padulong na po na siya mag-duty. Di naman niya mahatod sa agura kay mag-duty na siya. Yeah. Salamat po ako. School. Pero aga rin. A few moments later. Guys, mayong buntag ka na itong tanan. Nakabot na rin gikan kagayan. Sama na ko mga bata. Yaw ako ka-video dito kay lalubat yung cellphone. No, ako nakabantay. Gidoyaan din nila. Igor ko na itong PSP. Ka-video ka may. Ano dahil nagkuha ako og PSE. Okay na kay success na itong PSE. Magdoong padalay ko na ito kay naraan. Malukot na yan. Napamiguban na pangwaon. Saan niya? Nga tugnaw rin diri kay ang panahon din way lami. Kuan ka ng luklong sa Cagayan kay dili. Mura gid yung padala sing ate. Nara kay Britney. Dito man mi natulog. Buntag namin ni uli kay kakuan lagi ko kay di pa-upload dito kay hinay jud kay signal as in hinay. Nya asa itong dakunan biti. Ahos sa itong dala guys. Kakuan ni Britney. Yung mga manhid. Kuha itong dahunan. Ay, dahonan. Unsay Mama, tanong mo sa dali na. Ma, hindi matanong ni Mada. Itanom na gani ni nato na aray konti Kuandra ang bugtos dani 100. Daghan na kainin siya nga punuan. Kaya amo itanom dito sa amo ang garden. Naglantaw og balik dito amo ko kay kakuan dadang. Dito unta ko sa Cagayan. Mangon apil to ang gipakuan ni mo tinga para sa mga bata. Wa ko ka palit-palit kay nagsukaha ang taman-taman si Jay gidagat nawa na mi kalakaw. Dani na lang online ko nang tuya loy-loy niya. Nagurot ko sa Shopee. Kaya handay king salamat sa tanan nag-support na kanang tulong niya akong gikuha di ay tulong kay ang dito kuan dito kung online man ni ako pizza ko balik kung gusto nimo nga madali makuan ka buntag kay ka alas 5 pa ka maglinya na kay uksinta ra pod katao ang gikina ay ilahang pwede nila nga ikuan ang dili online na uto ra pod dugto yang mga hapon mga online na mga ka-skid na atong ako kay nagpatudlo man ko gani man ko kamao magkuan ko datong schedule nagpatudlo ko na
klaro nimo. Taya. Ano ako ma? Oh. Ini ini. Malo kagkaklaro maging Yes. Of course. Klaro man pero murag ini pang. naphalap na ako. Hindi ko nito. Oh. Imo na. Yatod na ko na eh. Senior bull. Ako itong gatag niya kaya abi na ko. Kanang kuan. Lasing na. Ay, deadline na sa daw po nung nila kay. Yatag nini. Manong. May house dali. Ah? May house. May ano ulit eh. Okay naman. Wait. Nakuha po rin si Kunting na kilo-kilo. Kaya nagdala ko tunga kilo nga isda. Da, Jay, uban pa kag Cagayan, Jay? Da, lagi. Kaingon yung uban pa ka? Di na ko. Di na ko. So, ibutang na dito. Princess, kay mo na. Mayong udto ka na tong tanan. No. Watong Ito na mamang kadung ko dai mi sa ila ni GR ihatod na ko ni ang para ang PSE niya. Uban ka guys. Uban ta guys kuno ingon si Jay. Uban ka pa? Oy, aguban ka? Dali siya mo uban. Dai ta agi oh. Diri may mag-agi lasak-lasak mi dani. Ang duha nag-uwa naman sad. Dani mi agis kay amituan. Nagpakayamito mo guys. Sige. Usog ang ulan. Nagusog man uli sa ta. Usog na uwan dani. Nana day mi sa kamada. Ang tanom na guro nila lang bulang hoy day oh. Limpyo naman. Nagpags na po diri sa amo guys. Guys. Danlog kaayo. Dinim sa una sus among motor kamang-kamang permi. Iya kinaluwas ng daning. Di ba sayon ay. Perting kuan. Danlog niya na day naguling diri guys o sa kamada day ni hapon. Ay mong para plain mo. Ala, hello guys, naamali si nag-uling. Ay karon pa man po nag-uwan ganina wala man. Ayo, kay nag-uwan-uwan naman. Ya. Laag daran ila ni Papang kay hatod sa ni kong PSE ni GR. Ya mga anden mi din hiun sa igulay ani nila. Kailang balay oy.
Cute keng balay ni Papa Usi guys. Si Jungjung dang nagpanday dani. Namaday si Busing dang nagpanday oh. Balayan ni si Papa Usi kay ang ilahang dadto pod ang balay ni Papa Usi kay kahugmoo naman ya. Sige ulan na mahugmo impas ang tiguwang nang naana pod sila. Sila na yung Yang mga apo nga naana sa gawas. kitang sahod. Ito. Aus TV oh. I need to know. Sila na ni. Ala, hi guys. Hi guys. Si Kiki, ang maldita. Ganina ra na nag-meeting. Guman lagi sa apil sa Auntie Jiga, man lagi naglabay. Gani. Kinsa na dana, Leng? Oh, naganigid mi kay kabalog kung may bambam na Disney. Ala, wala naman niya kuha na. Oh, marinita. Wow, lamig kayo. The next day. Buntag ka na itong tanan. So, mga pre-data. Nga ang panahon tugnaw. Gapang tayo. Walay ulan karon pero ganyan. Gabi ira kasuki uwan. Ya, lukdong gapang karon. Yung mga bata nag-ready na. Ready na sila sa mag-eskwela. Ano ni kayo? Nakaroon day ay unya na ko sa hapon nagtugbong ko kay nakoy ikuan nito nakoy tuyo dito ubos. Ang kaya na ko. Pagdali na mo, alas city na ba ya? Mauwana na po mo. Mga pita guys. Kami ni pangapi buntag kalas kape kay tugnaw mga Abi ka tugnaw din eh. Murag ay snow. Dali man dito po. Snow. Hapon ako maglakaw kay karon buntag. Murag maglasing. Ay kadaraman mi huibis. Balon ka? Luto? Hindi ka gulo ito rin. Yun mo mga na. Ha? Hindi ko na nililigaw ka tayo. Naman ko pa yung dito. Mimi, Ah, ali ani mi. yeah, Dana ra ka. Nam mangita sa sanina dana luloy. Adtuon pa nimo si Auntie Loy. Dato balingwan ba? Pag-religion na karon ma? Pimay sa tuon na ako na. Unsa man? Ito ah. Ah,
Nabuing ako na yung papirmas kapitan. Ikaw di ay. Di andi di. Kay ang nga basi na ato di na. Papirmas kapitan ambot unsa niya papirmas kapitan. Kinsa may gahatag na luloy? Extra niya. Ibili ng isa. Hidak niyo. May yun si ngano unsa din ni Loy? Maestra sa inyo ha? Ano, day para asa na Ay, sa pagtugot ni Kabunsay? Ha? Nga, pagkakit ka kay mag-ubo na po mo. Ubo na po mo. Okay. Di pultang kaning mong motor, Luloy? Pila man? Wala, day ginabuhat naman. Do! Oy, katong mo nang dito gito ako. Ibultang, nasa 100 at DJ. Dako to din siya nang isa mo. Unsa mga amot? Basta mo pretty dito sa pilosofi. Pagdali na mo. Nasa bulsa na na bag. Nasa bulsa yun. Okay, Jay! Asan mo daw na? Saan ko kimpa o kaya? napili sila. Kanya ma? Asang sudli eh. To dito ko to. Sakway. Kita sa DJ Princess. Anong wa man na dalan niya inyong basahon o? Dalo na imo? Dala ka na ah. Luloy, asa man to ang kuan i... Taguloy. Kato kong ipalit ba para kang jay asa man to ipadala ka. Ato ng mga estudyante. Yung ginaati manon pero di man katalapungo ning isa. Sa sapatos ako. Jay, gidalan ato yung crayon nga dako. Doglo, ihatag ni teacher ha. Aglugit na kauma. May English man ting religion da. May jacket ka tayo dito kumukuan. Kita ka na kay mag-aho ka. Ito sa wa na. Gamit na niyang jacket oh. De, thank you ni ate be. Salamat sa jacket ate. From From USA. si ate Maripi nga taga na. Mura sad siya ang kuan. Kuya Bunsoy. Meron, dami sa ba? Mura sad dana ang kuan soy. Mura po nindot din nakaan nindot kay nga jacket. Ano may kala? Muna ini jacket na si Loyloy nag-jacket gihapon nga di man kay na maklaro si Loyloy. Adjan. Lag, yung nataan sila kauban niya. Nagmuna rin yun. Wala na dito ta. Bakit yung hindi nataan Ni pasakay na, pasakay. Kamu ni Mimi baklay. Wala ka, pasakay na. Talapungo lagi ni siya nga bata eh.
Nagdadakit na sila, oh. Dari ko kutob sa akong mga video. Daghan kayong salamat sa tanan support sa tanan-tanan sa nag-support nako sa wala nag-add ng skip ug sa tanan-tanan no sa nag-share ng blessings. Daghan pud kayong salamat sa tanan ninyo na akong tabang. Daghan kayong salamat. Oh, God bless you all ninyong tanan always. So daghan kayong salamat sa tanan-tanan. Daniel Kukutob, daghan salamat. Oh, God bless you always ninyong tanan, guys.